Lakaw ta mga Joy Boy, yung talungsod. Daan-daan na exercise ato mga Joy Boy ba. Morning day tanan, may buntag. Paingon tag lungsod nya, naglakaw ra ta kay da exercise ba. Ara maktas ta ri paingon ta sa kuan nga area kanang paingon ko kun puso ba. Yung area paingon kun puso. Padung na kun puso na lapos na adto sa may sentral. Lakaw tang lakaw. Exercise na to ang may dili landong ya ang bagyo layo na sad nasa Luzon. Ito bagyo yan isubang ng adlaw. Subang ng adlaw, kita ng adlaw may di na mag-uwan. Aksyon naggawas ang kahayag ba. Muna yung ingon mo diri ba oh. Kini diri nga area may, kini ba? Para mount pa. Ano yung entrance? Nadapita. Ari na masudyo pa kun dito sud eh. Nang pintal oh. Ada mo ni dapita entrance, so dako pa kinang ato suliyo. Dako pa kinang ato sud eh. Hawan mi kinang ato sud tong ingon nimo nga naihawan. Ay pantukura na. Ana di magi. Dapita. Ano lang entrance diha. Daghan naman mga natukod diha sa sud. May ubay na mga natukod ba. Sa distansya na itong halakaw. Nata sa dool sa dapit sa kuan mga kajiboy. Sa kapilya sa Kugon Puso. Kuan na, Kugon Puso, sitio. Sitio sa Kugon. Kugon proper, sitio ni. Kajiboy. Yung dana, kung kasadaha. Sakto sa ni ba nga mabutas lungsod. Nagko sa tagsingot. Di kita kagawas ng singot kaya nag-long sleeve ang tagod. Nag-thermal tawa. Para init ang itong lawas sa ilawom. Okay, di mo makuha na sa hangin. Sington kita may silaw man eh. Action nag-singot oh. Action akong singot ilawom kay init na yung t-shirt good. Init, thermal man siya good. Init nga long sleeve ah. Walang sington jud ta. Basa na akong ilawom sa akong lawas. Pasod sa ilawom. Init ya akong lawas. Gawas juga itong singot. Katuo itong singot ba, pero masuyop lang ani niya nga t-shirt. Doon na ta sa kapilya sa kuan mga kajiboy. Kapilya sa Kugon Puso. Layo-layo pang lungsod ani mga kajiboy. Layo paglakan mga pila pa kilometro. Sa una ari mo gani mong kulianan diri sa una. Eskwela pa mi, mga estudyante pa mi. Ari mi diri mangagi. Maktas mi dinhi. Kuan pa ni di pa ni siminto ya, gamay pang balay ni napita. Doon lang tas kapilya mga kajiboy. Ay kapilya sa Kugon Puso mga kajiboy. Gamay nga kapilya. Tadi dool sa may UB Compostela eskwelahan. UB Compostela mga kajiboy. UB Compostela eskwelahan dia UB Gulyas. Compostela branch ni siya.
high school niya. Mga high school naman guro na dire. Tuy. Ito yung mga Joy Boy. Asa naman itong? Sunod man ako. Nakain sunod. Kuyog ka? Kuyog mo siguro. Lilihay lang kita ni Joy Boy. Kaya daghang tubig itong agian god. Kaya uwan o ito gabi god. Lakaw-lakaw sa tapat nagsawa kay matod pas tong mama nambok naman kuno ta. Nambok kuno ta. So na nambok ang bukog. Nambok ang bukog. Mga amigo ay tinambi-tinambin na dire. Kuha siguro tari. Wait tari? Ha? Oo. Asa man mo na si front? Oo. Amigo mga ka-Joy Boy ah. Tinambi na. Era sa lang sila, lakaw sa ko. Oo, ato karon. Ambot na nga ako daghang trabaho sa balay god. Amo koy baboy nga mabdos. Nga ni baka. Lakaw-lakaw ra sa ko, kilay man may init na, may bagyo ba to nas layo. Yeah. Tarik ka na rin sa ipron ko ng mga Joy Boy. Tinambit ako sa hilig ko manok dito ba. Ako na siya itare ron duha ka manok to sa ipron. Hapit na akong pista diri sa among lugar mga Joy Boy, Bustila. Na ako siya itari doha kano. Yung mga sugar lugid ba basta parte naging manok ba niya. Kita hilig sa tagmanok niya. Tong naong permi lang istarian sa unang panahon sad. Sa way kwarta ba mato kita sa tigbakayan mga manari. Dag manok magpaabang. Orog pilar kita iawang 300 sa kita niya. Ang kantidad sa manok libo-libo. Lawag padaan. Akan siya pero ang kalingaw ginawa niya ng manok di ginon kabayaran. Di kabayaran ng kalingaw ana. Excitement kalingaw. Ya, mga amigo sa kag mga di mo mga kaila. Malingaw ra sad ka ba? Ato lingkod na inom-inom na mga kwarta kay naman ang ubang mga kwartahan. Pero naglabi ang way kwarta. Naglabi mang way kwarta ng tarian. Sabong, sos naglabi ang way kwarta na yung uban na nangamura. Nagmasyado ra. Namorsintor sang uban na. Dool na ta diri sa kuano Joy Boy. May GQ. Yan ay eskwelahan diri sa kuan na St. Francis. Of Assisi. Eskwelahan ni diri. Eskwelahan sa mga bata ba. Dool na lang ta sa Central. Mga GQ dari mga ka-Joy Boy. GQ. Basak ang tag-iyaan. Kay Jewel Kinyo. Mga resort na swimming pool. Wala mo to kailan ako kung amigo no nag-drive truck. Di naman takadto sa tarian mga ka-Joy Boy kay wanam tay manok. Kay di ba timbang nako sa kuang manok murag alkansi man. Ya, di kita mo sugal og dako ba.
Sige mga kajiboy. Salamat mga kajiboy. Maing buntag las tanan. Bagyo to nas layo. Shout out sa mga followers, subscribers sa akong YouTube channel. Musta mo niya amping mo? Yun na mga kajiboy, ayaw na mo tanan diha. Good morning, God bless sa tanan.